Nagtinguha ang 911 Command Center sa Visayas nga mapaubos sa training sa foreign language sama sa Korean language ang mga call takers. Sanglit ubay-ubay sa mga nanawag sa 911 hotline sagad mga Korean national. Siluan Mayrondina sa report. Suka December 29, 2025, fully operational na ang 911 Command Center sa Bureau of Fire Protection Region 7, dinhi sa 3rd floor sa Lapu-Lapu City Fire Station 2. Aduna kini 20 ka mga duty stations ug 55 ka mga call takers sulod sa tulo ka shifts. Aduna usab sila'y unom ka mga IT specialist, tulo ka software specialist ug upat ka supervisor. Apan ang mga tawag nga ilang dawaton dinhi, dili lang limitado sa Cebu o sa Rion 7, apan sa tibok Visayas. Matod ni Fire Chief Inspector Noe Ilanan nga sa pagkakaron, ang mga tawag gamit ang smart ug sun numbers pa lang ang ilang direktang madawat kay ang globe og dito wa pa ma-configure sa mga service provider. Hinuon makatawag gihapon sa 911 ang Globe ug dito users apan ang NCR 911 ang makadawat niini ug ipasa na lang kini ngadto kanila. Sulod sa kapinduha ka buwan nga operasyon sa 911, nabantayan nilang ubay-ubay sa mga tawag gikan sa mga foreign nationals ilabi na sa mga Koreans. Busag gitinguha nila karon nga mapaubos sa Korean language training ang ilang mga call takers. Maglisod ta sa ilahang kinahanglan kung unsay ilahang tuyo sa pagtawag nila. So muna nga nakakuan may nga need siguro mag-train ta og personnel nga makasabot og kanang mga lain-lain nga language ba. Sa kasamtangan, pulos mga BFP personnel ang nagman karon sa 911 apan sagad kanila mga taga Bohol ug Cebu Province sama sa Danao ug Bugo. Busa sa pagbisita ni Mayor Cindy Kingshan sa 911 Command Center kaganiha, gipaabot usab nila ang ilang mga request nga matabangan usab ang ilang mga personnel. Mga pagkaon o sa panaka ng mga groceries, tubig, kay kasagaran sa karon diri na encounter mo is ang tubig man gud medyo magwala-wala but dili man lang ingon nga diri sa 911 tibuok man gyud diri sa Lapu-Lapu. Matod usab ni Chan nga gipaabot na usab nila ngadto sa DILG ang ilang sugyot sa higayon nga mo-hire na unya og mga civilians nga muman sa 911. Una nang gipahibaw sa DILG ang tinguha nga mag-hire sila og 120 ka mga civilians nga mauna unyay muman sa 911 Command Center. Preferably from Lapu-Lapu or from Mandawi or Cebu City para nasa sila kaulian and then di sad hopefully ma-late ang ilang duty. Luan Merondina, Balitang Bisda.